Hola a todos, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa atong kalahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Humuwadidi, ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini si Reverend Father Eman Pudyutan ang magahatod kaninyo sa pagpamalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Mga igsuon ko diyan ni Kristo, adlaw karon nga Sabado, Mayo 23, 2026, ug anaa kita sulod sa ikapito nga semana sa panahon sa pagkabanhaw. Ug nining adlaw nga Sabado, akong pagtimbaya sa tanan nga naminaw karon. Ang mga nag-tune in karon sa mga radio frequency sa tuang DXDD diya sa AM sa 657 o sa FM 100.7. Sila usab nga naka-view or naglantaw sa FB Live sa DXDD. Mayong adlaw kaninyong tanan. Ako usab nga pagtimbaya sa tanan nga mga nagsaulog sa ilang mga anniversaries karon, mga wedding anniversaries, mga birthdays, mga anniversaries, especially gayud ngadto kang Reverendo Padre Nestor Duhilag nga karong adlaw nagasaulog siya sa ika-38 nga tuig sa iya ang pagkapari, no? Nagasaulog siya sa anibersaryo, ika-38 nga anibersaryo sa iya ordinasyon ngadto sa pagkapari. Busa kang Father Nestor Duhilag, congratulations niining 38 ka tuig nga imong pagpangalagat isipari dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, isipari sa Ginoo, isipari alang sa simbahan. Si Reverendo Padre Nestor Duhilag, mao siya ang kasamtangan nga Padre Cura diya sa parokya sa Batang Hesus sa lungsod sa Clarin. Again, Father Nestor, congratulations, more power and good health and kaning dugang pa nga kadasig diya sa pagpangalagad sa katawhan sa Dios. Ilabi na diha sa mga parokyano sa parokya sa Clarin. Ako di usab nga congratulations ngadto kang Reverendo Padre Jerry Lawrence Tautuan for the successful nga iyang instalasyon kaghapong adlaw, Mayo 22, 2026, adlaw nga Biyernes, isip maoy Padre Cura diya sa Mission Station sa Birhen sa Lourdes sa lungsod sa Don Victoriano. Congratulations, Reverendo Padre Jerry Lawrence Tautuan. Unya sama sa imong giingon, maginampuay, magtinabangay, magsinabtanay aron nga mahimo gayud nimo ang pagbuhat sa tahas isip Padre Cura diha sa Don Victoriano. Pasalamat usab di ay nato no sa presensya sa mga sa ilang mayor sa lungsod nga mao si Honorable Dodong Moralion Jr. ngadto usab sa iyang asawa nga si Ma'am Bebe, sa presensya usab sa Vice Mayor, sa presensya usab sa mga konsehales o sa kapitan sa barangay poblasyon nga paryente ra po di ay ni Reverendo Padre Jerry Lawrence Tautuan. Sa ila usab nga kaning PPC coordinator nga si Mr. Duhay Lungsod, sa tanan nga nanambong kaghapon, mga parokyano sa Don Victoriano, parokyano sa nagkadaiya nga malungsod, parokyano usab, especially sa mga parokyano dinhi sa lungsod sa Bonifacio nga nagdala sila mga pagkaon aron nga pagasaluhan human sa misa ug human sa instalasyon ni Reverendo Padre Jerry Lawrence Tautuan isip pari sa Don Victoriano. Pasalamat usab di kita sa presensya usab sa Vice Mayor sa Dakbayan sa Osamis, si Honorable Simplicia Baby Neri. Sa tanan, usab nga mga kaparian, daghang salamat usab sa inyong presensya. Again, Reverendo Padre Jerry Lawrence Tautuan, congratulations sa imo ang malampuson nga pag-instalar isip pari sa Don Victoriano kaghapong adlaw nga gipanguluhan sa ato ang halangdon nga Arsobispo si Archbishop Martin Sarmiento Humuwad Didi. Ngigsoon ng adlaw nga Biyernes, ato di ay usab ang atong ebanghelyo di ay no, atong pagkutloon sumala sa ebanghelyo ni San Juan.
Milingi si Pedro og nakita niya nga misunod kanila ang mga tinun-an nga pinangga ni Hesus. Siya kadtong nagpauraray sa dughan ni Hesus sa ilang pagpanihapon og nangutana, Ginoo, kinsa ba ang magbudhi kanimo? Sa pagkakita ni Pedro kaniya, miingon siya kang Hesus, Ginoo, unsa may dangatan niining tawhana? Si Hesus mitubag, kun buot ko nga siya magapabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot mo, sunod lamang kanako. Busa may kaylap ang balita diha sa mga sumusunod ni Hesus nga dili mamatay ang maong tinun-an. Apan wala moingon sa Hesus nga ang tinun-an dili mamatay. Igo lamang siya miingon, kung buot ko nga siya magapabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot mo? Kini siya maong tinun-an nga nagmatuod o nagsulat niining mga butanga ug nasayod kami nga tinuod ang iyang gisulti. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Mga igsuon nining adlaw nga Sabado dayno, Mayo 23, 2026, ang ato diay nga Ebanghelyo atong gikutlo. Sumala sa Ebanghelyo ni San Juan, kapitulo 21, unya bersikulo 20 hangtod sa 25. Diin ang maong Ebanghelyo nagtulot nato sa usa ka nindot nga pahinumdom usab mahitungod sa ato ang usa sa mga kamatuoran sa atong pagtuo. Unsa man kini? Nga ang atong kaluwasan ngayon mga igsuon, gikan gini sa Dios. Which means nga kita ang mga tawo, dili kita makaingon nga kana siya dili maluwas. Kitang mga tawo dili kita makaingon nga kami ra gi maluwas. Kitang mga tawo dili kita makahatag bitaw og kana bitang hukom nga kaning grupuha dili maluwas, kaning grupuha dili maluwas, kay meron yung grupuha maluwas. Kay musugot tag sa dili, ang kaluwasan una sa tanan, gasa gini siya sa Dios. In other words, gikan gini siya sa Dios. Walay makaklaim nga ako maluwas na. Walay makaklaim nga ako maluwas na. Kay kini siya gasa siya sa Dios. Mo ba nag-ingon dinhi sa atong Ginoo? Kay nangutana man si Pedro, Ginoo unsa may dangatan aning tawhana? He was referring to John, the beloved disciple, no? John the evangelist, nga nagsulat usab sa maong tulo ka mga gagmayng sulat, no? The 1 John, 2 John, and 3 John, and also gituohan nga mao'y nagsulat sa libro sa ang gipadayag. Unya, di pangutana, nangutana si Pedro kang Hesus, unsa may dangatan ani tawhana? O gitubag siya ni Hesus, kung buot ko nga siya dili mamatay hangtod sa akong pagbalik, unsay labot mo? Sunod lamang kanako. Meaning to say mga igsuon nga salvation comes from God. Ang kaluwasan gasa gina siya sa Dios. Wala gyud makaklaim nato nga angay gyud kong maluwas. Walay bisag kinsa makaingon nga ako angay gayud maluwas, because dili na siya mao mga igsuon. Dili na siya gitudlo ni Kristo. Dili po na siya mao gitudlo sa simbahan. However, ang kaluwasan is God's gift, di ba? Gikan kini siya sa Ginoo. Oh, walay makaklaim kanato nga maluwas kita kay gasa man ni sa Dios. Pero ang kaluwasan is also our response to this gift of God. So, ang kaluwasan, two elements or two aspects siya. First, it is God's gift. Second, it is man's response to this gift of God. No wonder why, kung sa gingon ni Kristo sa Ebanghelyo, ingon siya nga, kung buot ko nga siya mo piling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsay labot mo? Emphasizing that salvation is God's gift. Pero naigisumpay si Jesus. Ingon siya, sunod lamang kanako. Emphasizing that salvation is also man's response to the gift of God. Kana atong bantayan mga igsuon. Kay usahay, murag mo dwell ta on either side. For example, usahay moingon lang kita nga ang kaluwasan grasya ra sa Dios. Bisag unsa itong buhaton nga maayo, dili kita maluwas kay kini grasya sa Dios. Mura kanang pagtuo bitaw sa protestante, no, nga nagkadaiya ang kaluwasan bisag unsay buhaton natong maayo dili ta maluwas. Well, kana nagtuo nga ang kaluwasan grasya ra sa Dios. Kulang siya mura gituohan sa mga protestante. Unya, usahay moingon pud ta nga ang kaluwasan, no, kuan gina siya kanang
Depende na sa tuong buhat. Kung bahalag dili ka magampo, bahalag dili ka musimba, basta kay nagpuyo lang ka sa kinabuhing matarong, matinabangon ka sa imong mga silingan, matinabang wala kay kontra, pero dili ka magampo, dili ka tigsimba. Diri po ta nagduel nga man's response ra siya. Meaning to say nga, kung magbuhat na kog maayo, maangko na nako ang kaluwasan. Dili po na siya maayo mga igsuon. Kaya ang kaluwasan, according sa tuang mga pagbasa karon is both God's gift and man's response. So diri nagtuyok ang atong idea sa kaluwasan. Nga una sa tanan, gasa sa Dios, pero kinahanglan kitang mutubag, musunod o maningkamot nga maka-cooperate nining maong gasa sa Dios. Mao nang Dios kalibutan, maningkamot kita, magbinuotan, magampo, musimba, natay mga debosyon, asking God for His graces, for His favors. Unya, natay mga corporal works of mercy, natay mga apostolates, natay mga outreach programs nga magpakita nga kita ning tubag, ning maong gasa sa Ginoo. Because salvation is both God's gift and man's response to this gift of God. Hinaot klaro na ito di mga igsuon. Aron nga, ato gyud nga maangkon ang kaluwasan pohon nga ang atong mga maayong buhat, kaluy-an gayud sa Dios. Ang atong mga pagpaningkamot, buligan sa Dios. Ang atong mga sakripisyo aron magpuyo sa kinabuhing balaan, kanabitawng hatagan sa Ginoo sa gitawag og mga panalangin. Again mga igsuon, ang atong ebanghelyo karon nagtudlo nga ang kaluwasan is both God's gift, gasa ginaasa sa Dios. Walay maka-claim nato nga ako maluwas sila dili. No. Gasa na sa Dios. Initiative sa Ginoo ang paghatag sa maong kaluwasan. However, ang kaluwasan usab is man's response, man's responsibility sa pagtubag, pagsunod kaniya. Kay si Kristo miingon, sunod lamang kanako. Mga igsoon, gini na nakukutob sa akong pamalandong karon. Yan nga to ang ebanghelyo nga gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Juan kapitulo 21 bersikulo 20 hangtod sa 25. Ang maayong balita nga mao ang pulong ni Hesus angay ginatong paminawon pamalandungan ug paningkamutan nga puy-an diya sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Hesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gayud malaya. Tiempo sa timbunga siya muhatag og mamaayo og daghang mga bunga. Amen. Pangigsuon, salamat sa higayon sa inyong pagpaminaw. Sa sunod na usab nga higayon nga kita magkatapok diri sa pulpito sa kahanginan aron mamalandong sa pulong sa Dios. Uban sa pangiliya sa atong mahal nga inahan, nagisangpit natong mga misamiston nga berhen sa kuta. Ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Before ko malimot, ako day usab nga i-greet sa iya ang birthday karong adlaw si Sir Ralph Castillon. Principal siya sa Diwat National High School. Busa kang Sir Ralph Castillon, happy birthday kanimo karong adlaw. I hope and I pray nga ikaw hatagan sa Dios sa maayong panglawas, ilikay sa tanang katalagman uban ang imong pamilya ug nga kanang ang Dios nga nasayod sa pagampo sa imong kasing-kasing kini iyang ihatag kanimo kung kini subay sa kabubut-on sa Ginoo. Ngaysuon, mayong adlaw, mag-amping ug ki Dios li siempre bindiga.